naabtan mo di sa balay? Ano ko? Ano na? Yung gibi? Ano ang masiling mo kay may amo ni ang naabtan mo di sa balay? Go, Master. Thankful kit ko nga may nag-effort na maghanda diri, ano sini, design, Ate. si nangutod ko, Ate Ping, si Mama, kag si Nanay, Mami, kag sa mga hawad sa nga Ilonggo sa Bilog at Libutan. Madaming salamat. Di sa aton pati na surprise ka man. Oh, na-surprise ko kay Api. Hindi, nasanay Api ko nga, no? Nga ano? Na ano, na... Hindi na may ibianay ah. Sa aton patin sa amo sini na surprise ka nang hindi mo giginaasahan. Paano kung may ginhanda pa kami sa imo nga mas maka-surprise pa gid sa imo? Ara na. Kantahin niyo, kantahin niyo. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you! Kanilay pa lang. May laway ka na pala yung singgan. Paano yan? Aragin. Laway yan. Sinamigo na tintin day. Ay! Yaw, istoy dali day. Stay. Stay. Para makita tong ano. Abi ko. Bangko, bangko ng bangko. Amo gali na may gomoten. Ano, sisi na pagkalasing. Go the candle na. Ay, sino mag-pray? Korean na! Korean! Oh, Korean. Ipakita pa niya. Buksan ko. Ah, sana wala si Binta. Dikit. Ay, wala ko na ka. Bigado. Maka-blow na sa sang candle. Sila na para makatanyapon. Hi. Ano ka? Continue. Continue mo ka? Or ipatuloy. Yung continue ko. Ipatuloy.